Ay, dito lang Jun. Salamat Kap. Oh, ha? Matats, may biyaya na naman tayo. Binigay ng kapitan. Kamay lang ko Matats, mga 400 lang. Pandawan puyo. Ay, katong puyo. Matats, pahuman na itong habo ha. Pahuman na ha. Natay tulo ka bangka dunggo. Hop. Para dito sa pikas ang isa. Tuwa sa pikas ang isa. Mao na itong grasya karong adlaw Matats. Nubinta itong bangsi karon na nubinta. Pandawan kadako. Ay salmon John. Ila apil dire dili. Apil ne? Oh, apil ang salmon. Kasulupin manggod. Kaya mo to sulupin. Tatso? Uy, kapresko na lang giyot. Kabaloktot pa sa kapresko. Hop, pahuman na ta ha, pahuman na ta. Kadyot na lang. Wow, oh, naitabanog Matats. Oh. Tabanog, ipangbulad ang mga nokos, ha? Ay, saka na lang. Ay salmon. Dire na sila na. Ang salmon? Saka ra sa ngayon. Saka na. Oh. Saka na dito. Kalami ba ni no? Kalami kay pritohon na Tats, ang nokos. Patay na slide ko tamatat. Sapit pa mahulog ang cellphone. Wala na, isa kabanyiran na lang ni. Last word, last word. Wala na dia, wala na dia. Okay, last word. Pinasaka to. Ay, dito lang Jun. Salamat Kap. Oh, ha? Matats, may biyaya na naman tayo. Binigay ng kapitan. Kamay lang ko Matats, mga 400 lang. Bayin-bayin na lang. Hoy! Muna yung kapitan na ito Matats. Kamay lang kuha, 400 lang ang partial. Tuan na, nag-deliver na. Oh, naan natin maprito Matats. Biliban ako sa mananagat, bisa gamay lang kuha, manghatag dyan na, bisa di pa ka mangayo.